mga kaigsoonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon ana sab kini ang programa sa PBCM kini ang tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi ug kini karon ninyong alagad Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot kakamong tanan na kamusta kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ganato sa kaluwasan. Nga kini nga mga kamaturan, itunlo ni Master Ikanamo, padensab nga among itunlo kaninyo. O ang mga pagpamato nini, sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit, dili gigamit kini para himuon nga Biblia. Kung dili gigamit kini para sa pagsuportar nga dili kasupak sa Biblia. O, nining tungura, alang sa tanang mga kaigsoonan, among mga pagpangamusta sa mainiton ngayon, labi na, diri sa PBCM compound sa tanang mga kaigsoonan, ilang pagsunod, kumusta ka rin nyo sa malaho tayon, walay kapuol sa pagtabang. O, sa tanang mga kaigsoonan, usab sa nagkakalalain ng mga dapit no, sa tanan ng mga branches, labi na sa mga chapter president nga sila nag-abaga og usa ka programa sa maong dapit sa mga radio station nga ilang napili. Pasalamat namo di kaninyo sa inyong paglahutay usab sa maong nato nga programa din inyong giabaga niya na. Og sa tanan nga mga kaigsoonan, dili sab nato kalimtan ang atong mga hiniusang panagatigom. Sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna Marso 10 ug ang Agosto 19 labi na ini paaboton nga Disyembre 29 nga naagid kita niana. Ug mahitungod sa atong kaliukan para sa PBCM Palace reconstruction nga binulad padayon kana sa paglikom nato para sa atong pagpabarog balik sa atong itawag og PBCM Palace. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsoonan. O gihatag ko ba kamo sa kaubang ministro o ebanghelista? Kumusta o may pagbatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ni ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo sulod sa usagatlak na ng mga paghatod sa kamatuoran. O inguniini kita nga oras mga kaigsoonan sa inyong pagpatalinghog nining 25 na ka mga radio station Visayas o Mindanao nga mabati ang programa dinhi sa RPN DXKO Teleradio Cagayan de Oro City. Mabati kining maong tulumanon matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli ini sa matag adlaw Miyerkules ug Biyernes sa may alas 10 ang takna sa kabuntagon matapos kini sa alas 11. Live sa Facebook, makigsunan ang programa o makita usab sa YouTube. Ingon man, makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang among pagpasalamat sa mga kaigsoonan nga nagapadayon sa pagsuporta, labi na din sa programa sa RMNDXDR Dipulog, din gisuportaran sa mga kaigsoonan ubos sa pagdumala sa Chapter President, Brother Elpidio Feliciano. Ingon man ang chapter president usab din sa La Fortuna o Singanan Branch, Brother Alejandro Gumula. Din usab sa Valencia City mga kaigsoonan sa DXRC Radio Commando ang atong programa mabati matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon o gidumalahan sa mga kaigsoonan ubos sa pagdumala usab sa chapter president Brother Julio Acevedo. Sa panimalay usab ni Brother Joseph and Eva Velasco sa tanan ng mga kaigsoonan. At usab, kumusta ang mga chapter president nga aniya sa PBCM compound nila ni chapter president Alfredo Quiapo. Ingon man sa chapter president nila ni Paquito Onabia o sa uban pa nga nasulod sa PBCM compound. Asunciano Montesilio usab. O ingon man ni Chapter President Narcis Painit. O guban pa diha ni anak mga kaigsoonan.
Kumusta usab nato ang itong mga kaigsunan dini sa San Francisco Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, dini sa Prosperidad Agusan del Sur, Brother Ambrose Verano and family, dini sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado, dini usab sa Taguluan ang itong igsoon, Brother Jerry Ikila o sa imong pamilya. At yung igsoon usab, Engineer Brother Derwin Mangalos, o siyang kapikas Rosita Kumangalos. Dinis Claveria, Brother Freylan, and Gina Factoranan Mangalos. Dinis Salipa, Batangas, ang atong igsoon, Brother GC Salazar, at sa kanyang maibahay at sa kanyang buong pamilya. Sa atong mga higalang mga salesman o sa mga nagasunod sa programa, kalakip ka mo sa among mga gipadimbaya. Sa tanan, nga nagapatalingog, usab kamo mga kaigsunan among gipanimbaya. O nga itong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-display na to sa screen ang numero. Alang sa inyong pagpangutana, maukini, 0917-811-8882. O garoon sa pag-isgot sa tima mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining tumura mga mahal na mong tigpaminaw, ang ato karong pag-isgotan maukini, sa atong pagtuon garon kini unsa ang PBCM atong makita kini sa atong screen no para matagag pagtagad nga unsa ba unsa ang PBCM kay dili mailimod nga tungod sa mga panghitabo tungod kay niining bahina sa ngalan namo nga PBCM. Makita na nato sa pagpatagad ni Master nga walay dautan nga mahimong buhaton sa mahimong membro niini kini nga pangalan nga PBCM. Ikaduha pod, do na manggoy na apoy ngalan nga PBCM unya malahi ang sistema sa atong gitawag og PBCM. Pero Brother Verona, unsa ba ang gipasabot sa gitawag og PBCM? Okay, Reb. So atong pagabasahon, Reb, kung unsang kahulugan niining PBCM sa ato a. Mao kini ang kahulugan. Kining P stands for Philippine. Atong i-display sa screen, no? Nya kining B stands for benevolent. Dayon kining C stands for Christian og kining M stands for missionaries. Na kun atong basahon, Reb, iusa na to, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Dayon Association of Mercy Incorporated. Muna ang bot ipasabot sa gipakita na to, muna ipasabot kung unsa ang PBCM. PBCM. No? Kini ang PBCM day, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kung ilapos na to, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Timan-an na to, nga na ay Christian, og na apoy gitawag og Mercy diyan yana. O makita usab diyan yana, Reverend, ang atong logo sa pagtulunan sa PBCM. Makita usab na to ang logo. Maukini. Unya, nganong atong gihatag ang paghulagway tungod kay dunay PBCM pod nga lain nga gipasabot. Unsa ba ang PBCM nga lain nga pagpasabot sa matag litra pero dili na ato abradron eh? Okay, atong i-display gyapon sa screen, Reverend, ang usa ka pagtulunan nga PBCM gyapon pero dili kini ang ato ang pagtulunan kay kining maong PBCM. Ang iya pong meaning ani yung atong tanawon sa naka-display sa screen mao kini ang P stands for Pasig, ang B stands for Bible, ang C stands for Christian o ang M stands for Mission. So dako kayo og kalainan although sa initial PBCM pero ang hubad niini Pasig Bible Christian Mission Incorporated. Gamay na lang ma-missionary naman gapoy Christiano. Na mo na nga pag makakita mo niini nga sistema sa matag-usa nga logo, magkalahi
kay kami nga PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries na kami sa pagwali na sa Espiritu Santo samtang kining gisgutan nga Pasig Bible Christian Mission Incorporated nga migula lugar sa 1975 ay na may tuig nga gibutang, Kristo ang ilang pagwali. O tungod ni ini nga gipakita namo kung unsa ang PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries, kay atong tanaon tungod magod sa mga panghitabo nga among ipakita nga na-involve ang among magtutudlo sa hitabo nga si Cupila Cabusas nga gisunog, gisugba sa iyang mga apo o uban sa iyang anak. Usa sa iyang apo, ini si Crisanto. No? Unya, kung si Crisanto nga atong giingon, nga naapa na siya sa tinuod nga Christian, kining gitawag og PBCM, di unta na niya mabuhat. O sa mga pag-interview na, sa pag-adto ni Jessica Suho sa atong dapit badron, gipakita nga adunay ilang mga gipangkuha ng mga pag-cover nga kini daw si Crisanto, gisaniban daw, gisunlan ba, sa leader. O gwailaeng gipasabot nga leader nga nagsanib niya ang atong magtutudlo sigon sa ilang pagpangayam. Na atong tanahon o pamation kung musumada ba gayon nga to sa atong magtutulo ato sa editali ang mga pamahayag nila. Okay, atong paminawan. Pero alas dos ng madaling araw nitong August 26 ang apo ni Lola Chofila na si Crisanto di umano biglang sinaniba ng kaluluwa ng kanilang leader. Siya raw ang itinalagang magiging bagong hari na magpayo ng kulto na nakabukod. Atong napamatian mga mahalamong tigpaminaw nga gisaniban ko no, gisuluban ko no, sa maong leader, sa maong kulto. Nga sigon sa gipayag sa maong pagpamahayag ni Jessica Suho sa ilang pagpangduki-duki nga kini si Crisanto gisugo daw ni nga ipagtukod og bag-o lugang pagtulunan nga gihisgutan nga may ipabuhat lugar sa nagsanib ganya o espiritu nga dili maayo. Og kining espiritu nga dili maayo nga migula sa Rappler og sa pag-conclude pod sa usa ka pare sa gitawag og IFI kon Iglesia Pilipina Independente, daotan ni nga espiritu tungod kay ang espiritu mao man ang makita diha nga mao'y nakaamong kang Cupila Cabusas mao daw ang among magtutudlo. Unsay priba ni ini nga migula sa Rappler Brad Deber. Okay Reb, so atong pagabasaon sa online kining rappler.com website man siya niya mao kini ang titulo dito Reb. Atong pagabasahon nagaingon niini cultists burn elderly woman in Misamis Oriental ritual killing nga kun sa Bisaya gisunog sa mga kulto ang tigulang nga babae sa ritual nga pagpatay sa Misamis Oriental. Gula kini ni adtong Agosto 30 2022, unya ang author nini si Lindy Salgados. Unya, taas man ni siya, Reb. Ato lang pagkakutloon ang mga punto. Unang punto, mukin niya atong mabasa. Ercilia, according to the police, had proclaimed himself a spiritual guru supposedly possessed by the spirit of the late Philippine Benevolent Christian Missionaries kun PBCM founder and master Tomas Eugenio Senior. Nga kung atuning basahon sa Bisaya Rib, nagingunan nini si Ercilia matud sa kapulisan mao ni si Crisanto. Crisanto Ercilia ni proklamar sa iyang kaugalingon
nga usa ka espiritual nga eksperto nga gituuhang gipanag-iya sa espiritu ni kanhi Philippine Benevolent Christian Missionaries kun PBCM magtutukod og Master Tomas Eugenio Senior. Oh, kita mo na nga ang gato di ang nagpusis dito sa kang Crisanto Ercilia. Mao daw kuno ang espiritu sa among magtutudlo nga mipanaw na pero nisulod dito sa lawas ni Crisanto Ercilia. Na sumala sa maong pagpayag kun atong ipadayon Brad Eber. Naa diri nagkapahayag ikaduhang punto na to rib. Atong pagabasahon i-display nato sa screen, nagaingon ini. The Reverend mao gyapon katong Sarapler. Ikaduhang punto, nagaingon ini. The Reverend Father Vic Arellano Tablon Parish Priest and the Coordinator of the Iglesia Filipina Independiente kun IFI in Cagayan de Oro said it looked to him like the suspects were influenced by an evil spirit. Nga kun sa Bisaya Arab at ang pagkabasa ko nag-ingon ini, si Reverend Father Vic Arellano, parokong pari sa Tablon og ang Coordinator sa Iglesia Filipina Independiente kun IFI sa Cagayan de Oro niingon nga sa iyang tanaw daw ang mga suspect na impluensyahan sa daotang espiritu. Oh. Di kuwang na lang ingnon sa maong pare sa IFI nga mao na ang espiritu ni Master Lugar sa PBCM. Pero makita man nato tungod kay sa Rappler ipakita man nga matod pa sumala daw sa pulis nga naa kang Crisanto Lugar ang espiritu sa mipahulay nga Most Master. Di mo nang giingon sa maong pari nga sa Iglesia Filipina Independente nga o sa kapari nga dinhi sa Cagayan de Oro City nga pari sa Tablon ang pamahayag ni Reverend Father Vic Arellano. Na karon atong susihon kay mga pagduso-duso magunas ilang istorya, no? Unya kung ang ilang istorya ra maoy atong basihan, mga mahal namong tigpaminaw, kung sa pag-interview ni GC Casuho sa pag-adto niya sa among dapit, ya kung di ka maayo mo subay ug asa ang mga punto, no? Unya ang punto lang dito dayon mo imong nadunggan niya dayon kaglakaw wa maabot ang ubang mga porsyon hayan nga daotan ang PBCM busa gani amo nang gi-establisar daan nga ang PBCM dia Philippine Benevolent Christian Missionaries sa paghatag palang daan ni Master sa pulong niya ng Christian dili mahimo nga siya mubuhat niya na musulod siya dito ni anang tawhana aron lang magbuhat sa ingon nga dili maayo ang mga gimbuhatan og ang magpakita og priba nini Brad Rone, Brad Diver. Walay lain mao si gitawag og Magnum Money usa ka radio announcer sa Magnum Radio nga dili pod basta-basta ning radio ha lugar. Og sa diha nga gi-interview niya si Charlie nga pares na tong ngalan, gipakita diha ni ana nga sa dihang gipangutana siya nadunggan niya ang gisulti ni Crisanto Ercilia nga gipangutana niya si Tiupila Kabusas kun kinsa ang iyang gituhan gibali. Nitubag man si Tiupila Kabusas katong biktima sa pagsunog sa wapa mamatay ang iyang gituhan si Master daw bikaron inig-interview kay moingon man si Crisanto Ercilia nga di man kuno tumao katong Master nga gituhan ni kining Tiupila Kabusas. Ang pangutana mao man ka si Master namo ang espiritu nga misulod niya nganong iya mang inigar kung anlan ang gituhan ni Tiupila
nga paborman sa nagsulod nga mao si Master Mangkay ni sulod ni Crisanto Ercilia. Ug sa diyang balik-balikon, di gid siya musugot hangtod nga masumbagan pa niya. Kulataho niya ang iyang lula. Unya moingon po din ang iyang mama ni Crisanto nga ila-ila haba kung kinsa si Master nganong ipaila-ila pa man nga maumay gilitok sa ilang inahan o sa ilang lula ang pabor sa nagsulod kang Crisanto Ercilia. Makita ni mo nga dili giday maoy ni sulod. Ila lang mga pagbutang-butang ba? Ani atong pamation si Magno Mani nga nag-interview sa usa sa mga anaas sa palibot sa mong insidente nga mao si Charlie. Atong pamation, Brad Rone, Brad Ebel. Mayang ingon. Usay ingon niya, balik ato. Usay ingon niya, sa imong nanay. Ingon siya nga, mahala daw si Kuan, si tatay, kay si grabing sakripisyo. Oh. Kasi nanay, kay bungol man, di man kadungog. Di wala ka si nanay, mamana rin, unsay ang di siya kawan, magngangar ba itaw? Ya, timang gil siya Kuan, pangutano na po, ginsay mong master, mayang man si nanay nga, si Master Tomas Diwinyo Senior, mana man din si Santo nga, di man amaw, waka kaila, ginsay mong master, mayang man si nanay nga, si Master Tomas Diwinyo Senior, mana man din si Santo nga, di man amaw, waka kaila. Oh. Mana rin tong mama ni Santo nga, ila-ilaha lagi kung kinsa si Master. Hmm. Nga pagkasal nyo, kailan na kanakunay, musigang watang Santo, mana rin san, nanay nga, wa lagi, Santo. Amo tong iyong platahon. Kaya di kaila sa iya. Okay, di kailang Master lagi. Ang iya tantong gusto nga, ilingon nga, kinsa siya, iyang ito itabag dapat ato, ikaw si General, anak. Magsayar ko na, Master lagi daw. Ah, Master. Kaya kung kaingon na punta siya, di unta siya ihaon. Oh, dili. Oh, di klaro atong napamatian, dili maglisod ang atong mga dalunggan niya na kung di tabungon. Kaya gani, matod pa ni Charlie nga magangamang gani usay si iyang lola si Tupila. Kabusas kay bungol ko no. Na kung bungol, kung mangutana si Crisanto Ercilia sa iyang lola, nga kinsa may imong ituhan, makadungog man lagi. Di mas nadungog niya ang gi pangutana ni Crisanto Ercilia kinsa imong ituhan. Ingon man siya nga si Master Tomas di Iwinyo Senior. Unya mayingon man si Crisanto nga dili manakmao. Niya sa sigig balik-balik di mangyapo na mao, mayingon ang iyang inan, ila-ilaha ba si Master? Hangtod nga ang iyang answer ni Tupele Kabusas, mintin man, nga si Master man ang iyang gituhan, Master Tomas di Iwinyo Senior. Kulatahon man niya, pangutana, mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsonan. Kung si Master ang nagsulod ni Adto, di ba pabor? Kay tugutan tanga og dili siya mutuo, manunog na ito si Master musugo, na nganong isunog man niya o sunogon man? Nganong ipapasunog man niya diha sa pagmando kang Crisanto nga siya may gituhan? Dili ba mo makahuna-huna niya na naon sana? Busa klaro, nga walay kalabtanan ang among magtutudlo. Tungod kay ang doktrina na mo, sa pulo nga nagdalami og Christian, ang doktrina na mo, ang Espiritu Santo sa mga previous nga pagwali ni Brad Rone. Di ba may mga pagwali ka, Brad Rone? Doon na rin. Oh, sa ato, sa PBCM compound. Sa wala pa ang maong mga panghitabo, nag-lecture ka, Brad Rone, nga ang Espiritu Santo, doon ay mga doktrina o pagtulunan si Kristo nga ipahinundom sa Espiritu Santo. Tinood ba, Brad Rone? Tinood ko na, Reb. Onsay, pray ba? Okay, atong paminahon, mga higalag ba kigsunan ang ato ang mga paghimo o mga pag-explicar sa mga katawan ni Master, mga kaubang, mga members PBCM. Atol sa gihimo nga Sunday service sa pagtulunan sa PBCM matag adlaw Domingo kini sa gabi na mo gipahigayon atong paminawan. Basahon ako mga kaigsunan
Ang bayad sa itong Ginoong Jesucristo mahitungod sa Espiritu Santo. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25-26, ingonini ang atong mabasa. Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang aniapa ko uban kaninyo, bayad sa itong Ginoong Jesus kini. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa man, siya, referado sa Espiritu Santo, mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa mo ni gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo may tungod sa Espiritu Santo nga mao ni siya'y mupahinumdom kung unsa ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. So unsa may gisulti sa atong Ginoong Jesucristo nga ato po nga girikor o gipahinumdom sa Espiritu Santo. Oh, atong nakita nga may gibuyan si Brad Ronnie nga unsa ba daw kuno ang gisulti sa Espiritu Santo nga himuon niya nga i-recall niya ang gisulti ni Kristo. Mubasi lugar ang Espiritu Santo diha sa gisulti ni Kristo. Muna ang usa sa mga lecture ni mo, brethren. Tinood ka na, Reb. Sa mga previous nga mga pagwali diha sa PBCM Palace Quadrangle. Unya, sa pagwali ni Brad Rooney, mga mahal namong tigpaminaw, iyang ipakita o ipakita ni mo Brad Ron nga sa mga pagtudlo nga ang mga bata sigon sa pamaagi na ni Master nga ato ng nakatunan, dagko na ba sila tudloan ang mga katawhan diha sa kang Master sa pagtudlo sa doktrina, Brad Ron? Dili, Reverend, o gatong ibadayo ng atong mga pag-ibanghilyo tungod kayang tudlo ni Master kung ang mga kabataan o ang katawhan niya kung tudloan may tungod sa kasulatan kung Biblia at dugin magsugod nga bata pa sila. Dili kay atunas dagko. So, muna usang mag-itudlo, gibilin ni Master dili ka nato, nga ato po mag-ipanudlo sa ato ang masig ka magtutuo diha kang Master. Atong ipadayo ng pagpaminaw sa mga tipik nga pag-ibanghilyo na ito diha sulod sa Palace Quadrangle at ubangan sa mga kaigsuonan. Unsa ba ang usa sa doktrina nga gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga i-review o gisulti po na sa kapuli niya nga mao ang Espiritu Santo sa pagpaila nato ang atong magtutudlo mo ipatumanan kung mag-isguta sa ato ang mga kabataan kay si Master kanunay man magpainumdom din ka nato ng mga ginikanan diha sa atong mga kabataan na kinahanglan ato gid silang tudluan matutuon sa Biblia kano sa ito magsugod nga ang usa ka ginuha o usa ka katawhan sa Dios kanu sa magsugod nga siya makakat-on sa kasulatan kinibang dagko na kinibang mga idara na atong basahon sa Biblia kun unsa ang usa sa gipahayag nini nga atong gibasihan nini atong kapanahonan pagitudlo di Master o gipadayon sa mga ministro nga gidumalahan sa atong Executive Vice President Reverend Sarli Junior kay siya raman mo ni atong Chief Minister kagibiling labaw sa tanan mga ministro or Chief Minister or hipi sa mga ebanghelista. Basaw na to ang payag sa usa sa tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga mao si Apostol nga si Pablo. Isip mo po atong basyanan nini atong panahon, kapanahonan kung kano sa magsugot nga ang usa ka binuhat o tao makakat-on na sa kasulatan kun Biblia. Ari sa payag sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 ilapos dayon ato nga 17. Basahon sa nako ang bersikulo 15 gingon sa pagbayad sa nakasulat sa Biblia. Og nga sukad sa imong pagkabata. Dili di ay pagkatigulang. No? Og sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga magkagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kalawasan pinagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. So sa pagkabata di ay magsugod mga kaigsuna pagkinahanglan masabta na ang balaan nga kasulatan. So dili di ay nagdagko na munang sa tudlo ni Master ato mga kabataan matutuon na to sa gagmay pa bata pa nga pasabto na sa kasulatan o Biblia kay kining Biblia mo man sa tiganan sa atong pagtuo. So bata pa. Padayon na ito sa pagbasa. Sa 16 ngadto sa 17, gingon. Ang tibuok nga kasulatan
gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamataro aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Musa sa pagkabata pa kinahanglan nga ang kinahanglan nga masayra na o masabta na kining balaan nga kasulatan dito pa sa bata pa, dili kay dagko na. Ngano man, tungod kay ang balaan kasulatan ang nagtugan ini mao ang Dios. Atong napamatian mga mahal namong tigpaminaw, brethren. Klaro ang imong giexplicar, brethren, nga kung tudluan ang mga katawhan sa Dios, asa magsugod, brethren, sumala sa base sa Biblia? Sa atong gibasa sa Biblia, Reverend, adto magsugod sa pagkabata pa nga kinahanglang tudluan na kini sa balaang kasulatan. Sa ato pa, apil na sa paglikture ang mga dagko o ang kabataan tod kay gitugot sa Biblia nga sugda na sila sa pagtudlo sa kasulatan kay sa kapanahonan ni Kristo. Nagsugod ang mga bata sa pagsabot na sa kasulatan sa pagtuo kang Kristo nga mao ilang kaluwasan. Sa ato nga panahon, brethren, nga mabuksan ang ilang salabutan, bata pa sila, nga magtubo sila nga ang kaluwasan karon nato na nas ikatulog kapanahonan diya sa Espiritu Santo. Tinuod. Pero unsa ba ang usa sa imong gilikyor, brethren, nga angay masabtan, brother, sa mga katauhan karon nga nagsunod sa atong programa mga langitnong lamdag sa kinabuhi, nga kini nga lecture ang Espiritu Santo mo'y magpahinumdom kay ang atong magtutulo mo may katumanan sigon sa imong pagpamahayag, nga dunay mga butang nga gitulo ni Kristo nga ipahinumdom sa Espiritu Santo. Unsa ba ang usa, brethren, sa imong paglecture niya ng panahon na sa Sunday service? Okay, ang usa sa lecture nga atong gipabati sa mga kigsunan mao kini nga kinahanglan nga ang mga kabataan din sa atong gisusi nga dito magsugod sila nga makakataon sa balaang kasulatan, kinahanglan yod nga sila adunay mga pagtahod ngadto sa mga ginikanan. Kung mao, matinaw nga kung mutuman ang mga membro, brethren, walay de utang mahitabo di ay sa mga ginikanan kaysa previous palang daan. Sa wala pa ang maong panghitabo, nag-lecture ka na daan. Usa ka nga nag-lecture nini, gawas lugar ka na to. Tinood ka na, Reverendo. Atong ipadayon ang pagpaminaw sa mga pamahayag na to, sa atong mga pag-ibanghilyo at ubangan sa mga ginikanan nga mao gini ang gilecture o gitudlo ni Master Derek Canato, nga ato po nga gitudlo nga to kanila nga kinahanglan ang mga kabataan mutahod nga to sa mga ginikanan atong paminawan. Mga kaigsuna, sa pagtuga sa Dios nini, ang kapuslanan nining balaang kasulatan naagipayag din nga gamiton kini sa pagpanudlo, kagandang paagi sa pagpanudlo sa pagpamadlong. Gawa sa pagpanudlo sa pagpamadlong alang sa pagpanulid. Yan nga gina itong mga kaigsunan. O alang sa pagmatuto sa pagkamataro. Aron daw ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mayong buluhato. Mauna ang usa sa tudlo nga gitudlo ni Master Derek Canato gikan sa pagpanudlo sa mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo, kamo may gi-experience atong Ginoong Hesukristo nga pag-abot sa Espiritu Santo, siya pod ang mupahinumdom niya na, mupanudlo niya na. So kanusa, kung kita usab muhimo sa pagpanudlo, mumatuto, magsugod sa bata pa, linghod pa ang atong pangidaron, manong mga ginikanan, atong at limanon, ang atong mga kabataan, pinagi sa pagpanudlo kanila sa bata pa sila, pasudlon din eh, kaya naa din eh ang leksyon nga gipahigayon sa atong Executive Vice President o kinsa man ang mga magwali nga may muleksyon din eh aron makasabot sa sandiganan sa pagtuo nga gibili ni Master maong bala ang kasulatan kay kini mo'y gamiton sa mga pagpanudlo, pagpamadlong o pagmatuto aron daw nga mamahingpit gingon din ang tao og masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Unsa pa dayon ang usa sa doktrinas atong Ginoong Hesukristo nga atong giila din mao kanang hinungdan nagpatawag kita Christian mga kaigsuna. Niya, ang usa nga kinahanglan ang mga kabataan ngadto sa mga ginikanan magahimo gyud sa mga maayong gawi diya sa pagtahod
ngadtos mga ginikanan. Abasa kini nato sa balaang kasulatan mga kaigsunan dinis Mateo. Kapitulo 19 o ang versikulo 19 ingon hindi nga itong mabasa. Tumahod ka, at least this mga kabataan, ha? Tumahod ka sa imong amahan o inahan o higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Unsa gingon sa Biblia sa pagbaya sa usa sa doktrinas atong Ginoong Jesucristo nga ato pod giadap. Tungod kay nagpatawag kitang Kristiyan, kinahanglan ang mga kabataan adunay pagtahod sa mga ginikanan. Mamagpapa o ginikanan ba mga lulug-lula o niya matod pa sa pagbayag sa balaang kasulatan, higugmaon usap ang silingan sama sa imong kaugalingon. Unsay but ipasabot nini nga higugmaon ang silingan. Mababae magmalalaki, higugmaon daw sila sama sa paghigugmas kaugalingon. Kung giyon sa nato, paghigugma ang atong kaugalingon, ingon usap niya na ang atong pagabuhaton sa paghigugma sa silingan. Pananglitan ang imong kaugalingon, higugma nimo, dili nimo pasakitan. Dili po di mo pasakitan ang imong silingan. Kaya mo mo lang ipakita kung unsa nimo paghigugma ang imong kaugalingon, imong ipambit ngadto sa silingan. Kaya mo mo na ang ingon na pagtahod ngadto sa ginikanan, higugmaon po nato ang tong silingan sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Kung maghigugma tas atong kaugalingon, ato bang pasakitan ang atong lawas? Eh dili, di ba? Sama nga dili po nato pasakitan ang atong silingan o atong isig katao, mga kaigsuna. Tumahog ka sa imong inang address sa mga kabataan. Muna'y usa, nga gitudlo, gipadayon po sa atong kapanahonan diha. Nining atong kapanahonan sa Espiritu Santo, si Master mo'y katumanan ng atong dipaila. Walag din sila muto, talaghan mangin ang dili muto, pero atong gipasabot o gisang niyaw ka na nga ang atong kapanahonan kung mag-iskot sa pagpangalaga, din naman ato buhaton sa Espiritu Santo. Muna po din mo explain o mo pahinumdom sa gisultis atong Ginoong Jesucristo. Oh, klaro kaayo mga mahal namong tigpaminaw, brandron, oh, ang imong gibuhat nga pagmamatuon. Tinood ka na, libre. Usa sa gibasa, brandiber, nga doktrina sa atong Ginoong Jesucristo nga imong gibasa, brandron, nga ipahinumdom sa Espiritu Santo, nga ang nagtudlo na kanato mao si Master sa katumanan ang Mateo 19:19 nga ipatahod ang mga kabataan nga gisugo lugar sa Biblia nga tumahod ka sa imong amahan og inahan og ipahigugma pod ang imong silingan sama sa paghigugmas sa imong kaugalingon o sa atong kaugalingon nga kun unsaon nato ang atong kaugalingon dili nato manipasakitan di pod nato patyon ikong dili nato patyon ang atong kaugalingon sama sab nga ang silingan di po ni mo patyon kay ipaparihos mas imong kaugalingon nga paghigugma niya pagtahod sa ginikanan ang importante nga gitudloan na ang mga kabataan daan no tungod kay sa pagpamahayag ni Brother Rone sa iyang pag-ebanghelyo sa Sunday service nagtudlo siya ni ana o gigamit pa niya o gigamit pa ni mo Brother Rone ang pagtudlo sa pulong Kristiyan unsay bot nimong ipasabot sa paglektor sa Christian Badron. Okay, atong ipasabot usab reverence sa mga kaigsoonan mahitungod sa pulong Christian tungod kay kining Christian magibasihan kita nga ang but ipasabot nini sumusunod kang Kristo og miilas iyang doktrina og miila usab sa iyang pagkadios. Atong paminawan pagpadayon ng mga tipik sa atong mga pagpamahayag atubangan sa mga kaigsoonan. Unya sa pagtulunan pagitukod ni Master mga kaigsoonan kining PBCM nga ang kahulugan ini mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. So nagdala sa word nga Christian ang pagtulunan nga PBCM. Usa kini ka asosasyon sa kaluoy mercy. Mao kini ang usa sa makita din na sa meaning sa pagtulungan sa PBCM mga kaigsoonan. Christian. Nga nung nagpatawag ko Christian, nga kung paminaw ng atong programa diya sa pagwali, huwag naman magwali kita sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Nga nung daw nagpatawag ta Christian. Ang uban, mahingon nga
unta ang ingalan anang punduka Tomas yan. Kaya ang atong magtutudlong ang pangalan Tomas na. Nasay pa nila ka na mga kingsunan tungod kay ang pagka-Christian na ito, pagka-Kristuhano na ibasihan kita. Anong i-appeal ka na sa ngalan sa pagtulot ang nagitukod sa atong magtutudlong. Doon ay usap na diksyonaryo mga kingsunan nga atong ibasihan nga nung Christian din mo ingalan po sa pagtulot ang nagitukod ni Master. Kining usap ka diksyonaryo mga kingsunan nga naguluhan the new Lexicon Webster's Dictionary Volume 1 sa page 175 ang gihatag nga definition nini gingon a Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges his divinity. As ato pa mga kaigsunan kinindiyang pulong Christian kon sa atong pinulungan Kristuhanon. Ginoon, ang Kristuhanon o sa tao nga nagatuo sa mga pagtulunan ni Hesus o bidawat sa iyang pagka-Diyos. Mao din ang definition sa word nga Christian din naasa ngalan sa atong pagtulunan PBCN. Oh, naklaro mga mahalamong tigpaminaw ang mga pamahayag sa usa sa among igsuon o ministro brother Juan Ronilo Mangalos. Brother, matinaw nga usa sa mga paglityor nga ano di ay nga nagpatawag kami Christian o natawag og Christian kay gumikan si Master Man Maoy nagtukod aning pagtulunana. Nga ang pulong di ang Christian sumala sa The New Lexicon Webster Dictionary Volume 1 page 175 sa pamahayag nga ang Christian o sa katao di ay nga nagaila sa doktrina ni Hesus og sumusunod kang Kristo og nagdawat sa iyang pagka-Diyos na ang usa sa mga doktrina nga gipahinumdom sa Espiritu Santo nga gisulti ni Kristo. Kibasa ni Bredroni kaganina sa unan sa atong napamatian ang Mateo 19:19 nga tumahod ka sa imong amahan og inahan. Ang pagtahod ba? Isugba ba sa kalayo? O, giwali na nadaan ni Brother Rone, buti pa sabot nga prinsipyo o doktrina na ni Master nga gitudlo sa PBCM na ba man si Master musulod sa lawas ni Crisanto aron magsunog og tao, magsunog sa inahan, unya ang apo pay sugoon aron sunogon. Di ba baligtan? Pero sa dihang gi-interview, nakita na to nga dili di ay si Master ang nisulod kang Crisanto Ercelia kaysa diyang gipangutanan niya ang iyang lula nga si Teopila Cabusas kung kinsa ang iyang gituhan nitubag ang iyang lula si Master Tomas de Ihunio Senior ingon mas Crisanto dili na mao mabitaw mo ingon may nga pila man day kabuk Master na day siya kaluha o kaluha parihas po di ngalan una-una argo na nakaroon unsa diyan ang usah pa sa imong mga lecture gawas sa Mateo 19:19 nga gikutlo ni mo Bradron sa mga pagtudlo ni Master nga ato nang nakatunan nga ipahinumdom sa Espiritu Santo ang mga gisulti ni Kristo o ang mga lecture ni Kristo. Usa sa tinun-an ni Kristo Reverend nga mao si apostol nga si Pablo gikuha nato ang pamahayag isip gilecture nato sa mga kaigsuonan ang dugang nga mga pribas Biblia nga kinahanglan ang makabataan mutahod yun ngadto sa ginikanan. Atong padayon pagpaminaw sa mga tipik ng mga pag-ibanghilyo. Hayon pa, ang usa sa gipahayag sa Biblia isip doktrinas atong Ginoong Jesucristo nga ato pod nga gidawat dining atong kapanahonan tungod kay kita nagpatawag og Kristiyan mahitungod sa mga kabataan. Dini sa nakasulat sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1 ug 2 niya. Kamong mga anak, kinahanglan managsugot kamo sa inyo mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Unsa dayon gingon? Tumahod ka sa imong amahan o inahan. Kini mao ang nahunang sugo nga may saad. Matinaw mga mahalamong tigpaminaw ang usa sa mga paglityor sa usa sa mga ministro sa PBCM during the time sa Sunday service.
nga gipakita niya nga gipasabot ang mga ginikanan, gipasabot ang mga kabataan, nga sugdan sila sa pagpasabot nga bata pa, nga usa sa masabtan nila o masabtan usab sa ginikanan nga sila mutunlo, nga tunloan po nila ang ilang mga bata pagtahod kanila. Gigamit ni Brad Rooney ang episo 6-1-2. Nakaroon, kung balikan ta, ipadayo nato ang maong gibasa ni Brad Rooney Radeber. Unsa ba ka bililhon, gibugaton sa mga kabataan nga mutahod sa ginikanan, nga kung kining liktura gisulod sa huna-huna ni kining Crisanto Ercilia kung napasya sa pagka tinuod nga pibisim, kay break away naman ni sila, kay gusto kong magtukod og laing pundok nga siya mo'y lilhon. Gipasangi lang nga si master mo'y nagsugo kaniya. Kung kinilang ang buhato nila nga lektyor, unsa baka bugat nga gihatag kung mutahod ang mga kabataan sa ilang ginikanan? Pagsugba ba, Brad Deber? Kung balikan tang gibasa ni Brad Rooney, kung ipadayon po. Okay, atong ipadayon hanto dito sa 3 rib kay 1 ug 2 ra man to nga bersikulo ang gibasa ni Brad Rooney. Diri gihapon sa kapitulo 6 sa episo unya ang atong pagabasaon nga Biblia rib kining may tatak SDA Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Uno, kamong mga anak, kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo. Kay buhat kini nga matarong. Dos, tumahod ka sa imong amahan og inahan. Kini mao ang nahaunang sugo nga may saad. Sa tres, pinakaimportante, aron magamauswagon ikaw og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Oh, kitaon mo ang punto nga kung mutaho di ay ang mga kabataan ngatos ilang ginikanan aron daw sa pagtahod kay mao kini ang naunang sugo nga may saad nga tumahod ka sa imong amahan og inahan aron magamauswagon ikaw og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Ang pagtahod ay Bradron, Bradiver, mga malamong tigpaminaw sa mga ginikanan, makapataas dahil sa kinabuhi, pero gibaliman. Kaya kung naapas pagtahod, nganong namubo man ang kinabuhi, ugwa naman ano'y kinabuhi, si Tupila Kabusas, ang ilang lola. Unya, doktrina sa PBCM na, katinaawa na mo sa layo rin sa paghuna-huna ninyo, nga maghuna-huna mo, nga dautan kining pagtulon ang PBCM. Sa doktrina pa lang na mo, dan gipasibo sa kasulatan, di gyud mahitabo nga matuman o mapatay sa mga kabataan ni Tupila Kabusas o sa iyang mga apo kung naa pa sila nagtuman sa gimatuto sa pagliktyor ni Master o sa mga ministro nga gibinlan para mapapadayon ang mga pag-ibanghilyo. Nakaroon, tungod kay sa doktrina na to, Brad Rooney, Bradiber, nga ang amahan o ang anak o amahan, bali-balihon man, nahiusa na diha sa Espiritu Santo. O kay ang atong pagpaila, bisag dili sila muto, o kay waman pa muto ang wala pa mudawat, kita kay nidawat naman, di nituuta atong gipadayag, nga ang katumanan sa Espiritu Santo mao si Master. Na kung ang atong mga pagtulunan o doktrina nga ang amahan o ang anak na yung sadya sa Espiritu Santo. Bisan pa ang Iglesia Katolika Romana sa may mga basahon sila o Biblia, ilang ibutang diha nga nahiusa ang amahan o anak sa Espiritu Santo. Unsay priba ni Bradeber? Okay, Reb. At nung pagkabasahon, kining ilahang Biblia, Kristuhanong Katilingban, atong pagkabasahon, Reb, dinhi sa Mateo sa kapitulo 6 unya bersikulo 9 unya atong pagabasahon diretso lang tarib sa footnote mao kini ang atong mabasa. Buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya, sama nga ang amahan o anak nahiusa
sa Espiritu Santo. Sa ilang pagpanudlo, Brad Deber, asa daw nahiusa ang aman o ang anak? Nahiusa rin diha sa Espiritu Santo. Busawa lang sila mo ingon nga si Master by katumanan, kay lahi naman na sa ato naman na. Pero, wala masayop ang atong mga paghatag o pagpamatod kay gani, napod sa ilaha nga ang amahan o ang anak, kanang aman mo man na siyo ba, ang anak mo si Hesus Kristo, nahiusa diha sa Espiritu Santo. Na kung nahiusa na diha sa Espiritu Santo ang anak o ang aman, unsa may binuhatan sa anak, dautan ba ang atong Hesus Kristo? Unsa may binuhatan sa amahan, dautan ba? Dili. Nga makita diha, nga nahiusa diha sa Espiritu Santo, idili. Na mao nga, katong pagtahod sa amahan, pagtahod nato sa amahan nga kita anak, pagtahod nato sa atong inhan nga kita anak, naagya po na sa daang tugon sa panahon sa kang hiuba nga amahan. Unsay priba, Brad Ron? Okay, ang priba basahon na kurib, ani kumubasa sa Biblia sa nga may tatak Seventh-day Adventist Church nga Biblia, o ari kumubasa sa Exodo Kapitulo 20, Versikulo 12, ingon ini ang atong amabasa. Gingon, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Oh. Di matinaw nga naa sa panahon kang Kristo, napod sa panahon kang Jehova nga mataas ang atong kinabuhi kung tahuron nato ang atong inahan o ang atong aman. Makapataas na sa atong kinabuhi. Oy, naunsa ba hinon imbis atong tahoron ang atong aman o atong inan, isog ba na mahinoon aning mga kabataan ni Tupila, kabusas nga liktyor man sa mga ministro sa PBCM o doktrina man ni Master nga ipatuman nga tahoron ang amahan o inahan? Oh, nakita na to. Unya, kini nga mga pamahayaga, tungod sa puno nga Kristiyan nga gidala na mo, aron ipahinomdom ang doktrina ni Kristo kay nagsunod o nagtuumang kami kang Kristo nga pagka-Diyos o nagsunod sa iyang doktrina. O doktrina ba ni Kristo nga siya, Brad Deber, ipasunog niya ang mga tao o dili mo to'o? Doktrina ba ni Kristo, Brad Deber, kung sa iyang panahon doon ay dili mo to'o? Grante nga dili mo to'o, dapat unta sunogon, pero buhat ba ni Kristo ang pagsunog kung doon ay dili mo to'o, Brad Deber? Na dili gyud. Dili gud rib atong pagkapribahan, mugamit tag Biblia, kining maayong balita. Biblia nga may imprimator, Ricardo J. Cardinal Vidal, dinhi sa Lucas, Kapitulo 9, niya, versikulo 51, ilahos na to sa 54. Pero ato lang yung nag-display ang versikulo 51, nag-iingon ini. Sa dihang nagkaduol, ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang huna-huna sa pag-adto sa Jerusalem. 52. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. 53. Apan wala mudawat kaniya ang mga tao didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Dayon sa 54, nagaingon ini, sa pagkasayod nila niini ang mga tinunan nga si Santiago og si Juan miingon, o ngadto kang Ginoong Hesus, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga magulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila? Oh, nakita na to nga ni question ang mga tinun-an ni Kristo nga Ginoo, kay na may wa mo dawat lagi. But ka bang among ingnon musugo daw sila nga ipakanaog ang kalayo gikan sa langit aron musunog adtong mga tao nga wa mo tuo sa ilang magtutudlo? Naon sa may tubag sa atong Ginoong Hesus Kristo ni ining question, Brad Deber? Oh, gibadlong sila reb niya ang ato pagabasaon nga Biblia. Kining may tatak is DA kung Seventh-day Adventist Church diretso ta sa 55 rib sa Kapitulo 9 gihapon sa Lucas. Mo kining atong mabasa. Apan siya miliso og iyang gibadlong sila og miingon,
Wala ka mo masayod unsang espirituha ang inyong gipakigambitan. Kay ang anak sa tao may anhi dili aron sa paglaglag sa kinabuhi sa mga tao, kundili sa pagluwas kanila. O nakita na to, pagsunog ba ang tuyo ni Kristo? Dili yun. Dili, doktrina ba ni Kristo ang pagsunog? Dias kalayo? Dili. Gawas kong paghukom na kay mo may isilot sa Dios ang linaw nga kalayo. Sumala sa nahibaw-an na nato nga giingog imperno ang dangata nato. Pero samtang kung dunay dili mutuo, wala magsugo si Kristo nga sige kanang inyong naunaan kay bitaw na sila mutuo sunuga. Wala ang atong Ginoong Kristo magsugo. Mauna usa sa hinungdan nganong nagpatawag mig Christian kay nagsunod diha sa doktrina ni Kristo. Dili kami katong PBCM nga gitawag og Pasig Bible Christian Mission Incorporated. Ha? Mayong timan-an nato. Nakaron. Og si Kristo wala usab magsugo nga ang iyang mga katawhan o tinun-an magtamak-tamak og kalayo. Dunay ipatamak pero dili kalayo. Unsay priba, brethren? Okay, ani ang priba, brethren, basahon nako dinis Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Lucas. Akong pagbasahon sa kapitulo 10 bersikulo 18 ug 19 gingon. Og si Jesus mingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Tanawa, gihatagan ko kamog kagahom, ripirado ni nga tus iyang mga tinunan. Gihatagan ko kamog kagahom sa pagtunob og mga halas og mga tanga og kagahom batok sa tanang gahom sa kaaway og walay bisan unsa nga makadaot kaninyo. Busa sa nakita nato ba doon, kung gisugo man ni Kristo nga adunay patamakan, dili kalayo. Tinood ka na. Ang patamakan katong mga tanga o mga halas. Halas. Oh. O nakita nato mga malamong tigpaminaw, busa, wala gyoy punto nga gamay na lang nga makita nato nga ang iming sa binuhatan sa PBCM, maangko namo ng gibuhaton nila ni Crisanto Ercilia. Kay kana nibulag na sila sa pagtulon ang PBCM. Hinay-hinay sila hawa o ayha na namo na ibalui. Siya diyang nagsunog na sila. Mauman gani, nga wala na nila buhata diha sa PBCM compound, diri sa PBCM compound, sa barangay San Antonio, sakop sa lungsod sa saan, kundili gibuhat nila dito sa dapit sa Baliwagan, na sakop sa lungsod sa Balingasag, Misamis Oriental. Kaya kung diha to, dirito sa compound, permanenteng mabadlong sila. Nga gibuhat nila alas 2 pas sa kadlawon sa Pizza 26 sa bulan sa Agosto. Sa kadlawon, nakinsa may mabadlong. Nga sila nga nagpalibot anak og mga apo mo may gustong musunog sa ilang apuhan. Muna mga mahalamong tigpaminaw, nakapakadaghan pa unta nga atong hisgutan para makita nato nga ang gibuhaton sa pagtulon ang PBCM nga nagdala sa Christian, nagsunod sa doktrina o pagtulunan ni Kristo o nag-ila sa iyang pagka-Diyos, nag-ila kami, wala o dili namo kana mabuhat kay doktrina ni Master nga ipapatuman o ipahinumdum ang gisulti ng mga pamatuod sa atong Ginoong Jesucristo. Miabot namang oras ang todya ang among ikalagad ganinyo sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas di Inyo Senior. Kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Huño og sa ngalan usab sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Og kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.